Senado mangilabot na sa investigasyon sa pagplaster sa baba sa bata sulod sa nursery sa Cebu Maternity Hospital. Gipangtaktak ang mga empleyado sa Kapitolyo nga nasakpan nga nag-inom atol sa oras sa trabaho. Cheque sa gobyerno nga ibayad sa DSWD sa demurahe, wa dawata. Dula pag-ibayranan nga wa maapil sa kwentada. Naghubas ang duha ka dam sa MCWD. Apektado sa supply sa tubig ang pipila ka mga lugar nga ilang giserbisyuhan. Mayor Sunny Osmeña midangop sa Court of Appeals aron kapugngan ang injunction sa Regional Trial Court nga nagpugong sa pagpatuman sa annual budget sa Toledo City. Mayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Ani ang labing labas ka mga balita hatod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilongchu. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Subay sa problema karon sa supply sa kuryente, magtagbuog ba ang power sector o ban ang gobernador sa lalawigan sa Sugbo? Buot masayla ni Governor Junjun Davide ang kahimtang sa power supply sa lalawigan. Matod ni Capital Information Officer SL Natera, tinguha sa mong meeting ang pagpangita o paagi nga malikayan ang kakuwang sa supply sa kuryente. Gipanglantaw nga musaka ang demand sa kuryente tungod sa gipaabot nga huwaw karubuan sa Hunyo hangtod sa Agosto tungod sa El Nino. Here it's straight from NGCP and the Department of Energy. Kung unsa gyud sitwasyon, unsa ka critical ang power, ug unsa gyud tinud-anay sitwasyon, unsay mahimo nato, unsay mahimo sa province, unsay mahimo sa mga tao. Gihulagway sa Metropolitan Cebu Water District nga dili pa kritikal ang supply sa tubig karon, bisan pa man nga halos nahubsa na ang duha nila katinubdan. Jinky Bargio, Sugilimi. Gawas sa buhisan dam nga inanay nang nahubsan og tubig gumikan sa grabeng kainit sa panahon ug mihit ang pag-ulan, lakip nga mihubas ang Haklupan Dam nga anaa sa dakbayan sa Talisay. Ingon ini ang sitwasyon sa tubig sa maong reservoir. Bisan sa pag-uwan sa pipila ka gabi, wa kini makatabang sa pagsaka sa tubig sa dam. Unless magud maigo gid ang watershed area, dili gid na maka-replenish sa ato ang sources. Gikan ang kanang Haklupan nato nga facility, gi-feed na siya sa Mananga River o sa Mananga watershed. Tungod sa grabing kainit, alkanse na sab ang Metro Cebu Water District. Base sa daily monitoring sa maong buhatan karong adlaw, alkanse na sila og dulan 14,000 cubic meters. Tungod ini, apektado na sab ang supply sa tubig sa Kiyot, Consolacion, Pierre area ug ubang bahin sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Muna kaning areas nga ma-affected sa pagkunod sa atong supply, muna siya ang 20% ng pagnaog sa ato ang daily water production. Padayong awhag sa MCWD nga do sa tanang konsumidor nga magdaginot og tubig ug kun mahimo, magpondo na daan gikan sa alas 10 sa gabi ngadto na sa buntag. Of course, to the general public, we appeal to them to really conserve water. This is really a serious matter, although dili pa critical ang ato ang production level, but we really have to start conserving water. Jinky Bargio, News 5. Gawa sa inanay nga paghubas sa mga dam na miligrong maapektuhan sab ang irigasyon sa Kaumayan. Madinsabang Sugilimi. Tungod sa sobrang kainit sa panahon karon, gipahibaw sa National Irrigation Administration sa Rehiyon 7 nga posibleng maapektuhan ang irigasyon sa kahumayan. Mamiligro matod pa ang supply sa humay, labi na kundi kini atimanon sa mga mag-uuma. Sama sa ubang agrikultura, makasinati sab kuno og stress ang mga humay. Kung ma-stress magud atong humay, example in 3 hours nga dili na ma-meet ang required nga gitawag og enough moisture content sa depth of root zone nga 12 inches or 30 centimeters, ang mahitabo niya na dako jud mawala gid ma-form into murag motahok. Dugang ni Alberca, di sab maayo nga masobrahan og tubig ang kahumayan. Awhag sab karon sa niya, labi na sa mga mag-uuma nga padayong magdaginot og tubig aron di maapektuhan ang produksyon sa kahumayan. Ang ginahimo is lalo na in coming ninyo
ang pasubay gini sa cropping pattern but pasabot sa among cropping pattern aside nga dili sila magsabay og tanom napoy gitawag og rotation ang among pag-irrigate karon irrigation by rotation. Madin Sabang, News 5. International Shipping Company way salig sa cheque sa gobyerno ug wa budawat sa bayad sa DSWD alang sa dimurahe sa hinabang nga relief goods. Full payment unta ang bayaran sa DSWD apan duna pa bayranan nga wa mapilog kwenta. Leslie Caminari Steel, Sugid Liming. Sa itong resibo, wala itong makita. Nadismaya ang kadagkuan sa Department of Social Welfare and Development human wala na dawat ang ilang pagbayad sa dimurahe sa relief goods kaganihang buntag. Matud pa ni Food and Non-Food Cluster Head Rosario Bacong, di mo dawat og government check ang main office sa American President Lines sa nasod sa Singapore ug bugtong manager's check lang ang dawaton niini. Nangita karon sila og paagi nga mapadali ang pagbayad aron ma-release ang hinabang nga sinakong bugas gikan sa nasod sa Algeria nga natanggong sa pantalan sukad pa ni adtong Enero. Wala nila gidawat kay kinahanglan pag approval sa ilahang main office sa Singapore. Ilahang kuan APL jud nga office may mo communicate sa Singapore nga branch nga mo na mabayad nami. Samtang nasayran usab nga aduna pa day kuwang nga bayranan ang DSWD sa dimuray sa APL nga wa maapil sa kwentada tungod sa kapakyas ilang broker sa paghatag sa ubang dokumento. Ang among broker na day siya gipangayo nga billing, then wala niya na forward sa office, so mo to na-appeal sa pag-process niya, i-process na po ito na para ma-complete ang payment. Leslie Caminari Steel, News 5. Ipang saksak sa Kapitolyo ang mga casual ug outsourced employees nga nasakpang nag-inom atol sa oras sa trabaho. Samtang pasakaan usab og sumbong administratiba ang regular employee. King Perez, Sugid Limi. Kini ang mga hulagway nga nakuha sa tulo ka mga empleyado sa Provincial Health Office nga nasakpan nga nagtagay atol sa oras sa pagpanrabaho ni adtong Biyernes. Naatlan sila sa Capitol Security Deputy Chief sa Maydalan M. Vela Street pasado alas 4 sa hapon. Matud pa sa mga nag-inom, nag-undertime sila ni adtong adlaw apan nasakpan nga ni time out ang mga empleyado alas 5 sa hapon. To me, it's really a form of immaturity. Una nang nasakpan ni Governor Junjun Davide ang laing 5 ka mga sakop sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga nag-inom sa Maydalan Avila alas 3 sa hapon. Gipahibaw ni Information Officer Ethel Natera nga nahukman kagahapon sa Committee on Discipline and Investigation nga silutan ang 8 ka mga empleyado. Pahibawon sa Kapitolyo ang agency sa 4 ka mga outsourced nga empleyado nga gitaktak na sila. Dili na usab kabalik sa iyang trabaho ang casual employee sa PDRMO. Part of sa clean-up process, including itong sa drug test. Kaya, of course, kung ginamitan ka o drugas, hindi ka ka-function properly. Hindi ka katrabaho sa angay, hindi mo trabahoon. Samtang isang at usab sa Kapitolyo at tubangan sa Civil Service Commission ang sumbong administratiba batok sa tulo ka mga regular employees sa Provincial Health Office. Sayang, no? Sayang. You've been working with the government for so many years. Ang basig mo, ingon mo na, buutan na kayo si Gov. Ayaw, taon ninyo abusuhan, no? Maikol tagta, mahulaw tagta, di ba? King Perez, News 5. Duna na inisyal nga resulta sa gimong investigasyon sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo kabahin sa sakyanan sa City Hall nga gigamit bisan og 10 oras na sa gabi. Nasayran nga giclamp ang maong sakyanan kay giparking sa Maydalan Osmeña Boulevard ug duol sa mga bars. Ang maong sakyanan naka-assign kay Engineer Roel Tahom sa local school board. Gingong si Seferino Cardante ang nagmaneho sa maong sakyanan. Matud ni Attorney Jerome Castillo, ang legal officer sa syudad nga ilasab na sayran nga daghan di ay ang kuyog ni Cardante ni adtong tungurang angayan sab manubad kung anong ilang gigamit ang sakyanan sa gobyerno. Dugang ni Castillo nga subli nilang susihon ang mga nakuha nilang impormasyon mao nga malangay ang desisyon kung si kinsa ang manubag ni ini. Ipa-expedite man ang resolution ni Mayor. But there were other leads man, no? Na may mga reports coming in, more than one person is involved. So we have to defer the resolution and then we conduct further investigation. Good morning, breakfast is served. It's ready for you. Okay, Mana.
Kalipay, kasubo, paghigugma og paglaom, mao'y nahimong mga pagtulunan gikan sa duwa sa entablado kon theater play nga naguluhan og Casa de los Reyes. Nga giproduce sa mga tinunan sa Mass Communication sa St. Teresa's College. Nagsentro sa maong pasundayag ang hulagway sa usa ka pamilya nga nagatubang og mga pagsuway sa modernong panahon. Hawak sa kasino, sir. Ay, interior safety. Gikan sa mga sakripisyo sa mga ginikanan alang sa ilang mga anak, ngadto sa pagkalimot nila sa tinud-anay nga mga panginahanglan sa ilang mga anak. Mao'y gipakita sa maong stage play. Espesyal alang sa 39 ka mga tinud-an nga mao'y nagsilbing mga actor ug crew ang istorya sa maong duwa. Kay base kini sa ilang tagsa-tagsa nga kasinatian. Mao nga sayo na sa major cast ang pagdala sa tagsa-tagsa ka papel. Good morning, everyone. I'm Carla Ramirez. Or we conceptualized a story that could hit the hearts of the youth and how it could impact themselves in the family. But in the end, we tried to build up experiences from the past that is truly heavy in one person's life. Some of them relates to it from the experiences that they have encountered. Ang stage play nga Casa de los Reyes may culminating activity sa mga second-year mass comm students sa STC alang sa ilang theater class.